Mga kasama, maing hapon na kanatong tanan, Biyernes Santo karon, usa ka pinasahing nga programa nga gidalit sa DXDCRM Davao alang sa kadaugan kang Kristo sa DXDC Holy Week Special. Ako ni si Radyoman Bernard Pantalion, kauban ako si Pastor Rajibon Mapayo sa Crown of Life Church. Iyang ipaambit ang ikaunom nga pulong ni Kristo. Sa iyang katapusang 7 ka pulong, una siya namatay. Ang ikaunom nga pulong mao ang natapos na, kung it is finished. O kinihubito ni Pastor Jibon kung ngano ug unsa nga niingon si Kristo nga natapos na. Mabasa na to na diya sa may John chapter 19 verse 30. Then when Jesus had tasted it, he said, "It is finished." Then he bowed his head and gave up his spirit. No, wala ang pangutana karon unsa gyud ang pasabot ni Jesus kanang pagingon, it is finished. Yes. O natapos na ang tanan. Now, sa iyang pagingon, it is finished. Natanaw nato, nagaisgot ka na sa ministry sa iyang amahan nga gipadala sa kalibutan. Nahuman na from the beginning sa iyang pag-ministry until such time nga gihuman yun yan. That's the time nga siya, it is finished ang iyang ministry sa iyang amahan. Pero dili lang yun na tama lang diha. Nagaisgot kini sa iyang mission dinhi sa kalibutan kung asa wala sila yung mission dinhi sa kalibutan kundi mao ang pagluwas sa mga katawhan nga nahimulag gikan sa Dios. Kaya one of his mission ingon sa John chapter 10 verse 10 ingon siya, the thief's purpose is to steal and kill and destroy, but my purpose is to give them a rich and satisfying life. So very clear ang purpose sa paghani ni Jesus. Now, ang kaaway sa Dios miani sa kalibutan dunay tulo ka butang, mao ang pagpangawat sa kalipay nga gusto nga ihatag sa Dios sa tuwa. Mao ang pagguba, pagpatay alang kanato o pagguba sa tong kinabuhi. That's the purpose of the enemy. Lang, pero ang paghani ni Jesus mao kining paghatag kanato og maayong kinabuhi. Wow, nindot kaayo ang purpose sa paghani ni Jesus. So, nakita nila na sa dihang gilansang si Jesus, si Kristo, nagtuo kining mga kaaway nga nagmalampuson sila sa ilang mission. To steal, to kill, and to destroy the life of Jesus. They don't know na pinaagi sa kamatayon ni Jesus, gitapos niya ang tanan. Gihuman niya ang tanan, ingon siya dito sa taas sa cross, it is finished. So, unsang pasabot aside sa nahuman na ang ministry ni Jesus, nga samtang gisensya siya nga man, unsang pasabot niya, now there are 3 things nga important nga dato masabtan nga kining gihuman ni Jesus. Now, number 1, pinaagi sa kamatayon ni Jesus, nabayaran na ang atong mga sala. Pinaagi siyang dugo nga gihula dito sa ibabaw sa cross. Ikaduha, pinaagi siyang kamatayon, gihimo kitang matarong sa Dios. Gibag-o ta. We are all sinners. Makasasala tang tanan. Kitang tanan, wala exempted. Pero pinaagi sa kamatayon ni Jesus, gibag-o ta. Gihugasan ta. Ano na kanindot? Ikatulo, pinaagi sa kamatayon ni Jesus, napasig-uli ang atong relasyon ngadto sa samahan. Because of sin, according to Romans, nahimulag kitang tanan sa Dios. Pero pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ, napasig-uli ang atong relasyon. Muna, katong tanan, gingon, it is finished. Human na ang tanan, wala nay makapahimulag pa kanato gikan sa gugma sa Dios. Human na, it is finished. Bisag unsaon pa sa kaway, gi-finish na ang tanan. Wala na. Kung atong tanawon mga isuon, ang situation nga nahitabo kang Jesus, usa ka dakong kapildihan. Pero alang sa mga kapildihan, alang sa mga pananahon sa mga Hudiyo. Kaya nagmalampuson sila tungkol sa kamatayon ni Jesus Christ. Pero ang tinuod, pinaagi sa pag-antos ni Jesus, pinaagi sa iyang kamatayon, gitapos niya ang tanan natong mga kasakisan. Gitapos niya ang tanan
o gihimo kitang madaogon. Hallelujah. Mo nandit kayo ang word kaning it is finished. Makapangutana ka unsa ba gyud ang pasabot ana? It is finished kana ang atong mga pag-antos. Instead nga kita ang mo antos, kita ang mo sacrifice. Ingon si Jesus, ayaw na. Ako na. O gitapos na ako ang tanan. Kaya kitang tanan nagkalaylahi ang atong kasinatian ng mga pagsulay. It might be you are a broken family, Yes. or you belong to a broken relationship, or whatever on sa mga difficulties nga imong giatubang karon. So I will tell you, if you come to the Lord Jesus Christ, pwede ka na tapuson sa Ginoo ang tanan mga pag-antos. Kay diha sa Ginoo, doon natay kadaugan. Don't you know nga pinaagi diha kang Kristo, pwede mahimo kitang madaogon sa atong kinabuhi. Kabalo ka ba nga ikaw ang rason nganong nag-antos si Jesus Christ sa cross sa Calvary. Kana dapat ang atong hunaw-naon that Jesus came here on earth to save us. No? Karon kung nagkinabuhi ka nga walay kalipay igsoon, duol kang Hesus kaya tagan ka nagtinuod nga kalipay. Karon kung mutuo ka kaniya ug musalig ka kaniya nga siya ang Dios, walay laing makatabang kanato gawas kaniya. Mahimong mangkon nimo ang tinuod nga kadaugan sa imong kinabuhi. Whatever unsa makasakitan nimong giatubang karon, the Lord said it is finished. Kaya one of my favorite ni Bible character si Paul. Paul is the early Christian persecutor. Pero sa dihang kay balag niya si Jesus Christ along the way, nailhan niya si Jesus Christ. Nagkaroon siya relasyon sa Ginoo. Then he found out nga ang iyang digay pangita na ara diha kay Jesus Christ. Ya makaplagan. Kaya ingon siya in Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. No matter what, kung unsang naasaya ha, walay na bili sa kuha, basta maangkon lang nako si Jesus Christ. You see that? So meaning to say, nakita niya kung unsa ang naadya kang Kristo. So pinaagi sa kamatayan ni Kristo, dapat nato hinumduman, it is finished. The ikaunom nga pagpamulong ni Jesus, ingon siya, it is finished. Gihuman na, gibayaran na ni Jesus ang atong makasalanan. Gibag-o na ta sa Ginoo from darkness to light, from unrighteousness to righteousness. Gibag-o na ta sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios. Og labaw sa tanan, gipasig uli ang atong relasyon ngadto sa Dios. Kaya kung gibati nimo karon, wala na kay paglaom sa imong kinabuhi igsoon. Ingnon ti ka duol kang Hesus. Kay ang tinuod nga kalipay na alang diha kang Hesus. Once mo duol ka sa yaha, ingon siya siyang pulong, it is finished. Whatever or sa circumstances nasa mo difficulties in your life, when you come to the Lord, that will the end sa imong mga kasakitan ng imong inaagyan karon. Unta, mga kasama, atong pamalandungan, kining ikaunom nga pulong ni Kristo, ilabi na karon nga panahona, kung giunsa niya pagsakripisyo aron maluwas sa sala ang katawhan. Unta sa kanunay atong hinumdumon, dili lang karon nga Semana Santa, kundi sa tanang nga panahon, kung unsa kabililhon ang gihimo ni Kristo aron ang tao maluwas gikan sa sala o hinumdumon nato sa kanunay ang kadaugan ni Kristo. Salamat sa paguban kanamo ni Pastor Jibon Mapayo sa Crown of Life Church alang sa DXDC Holy Week Special. Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak RMN.